8:03 sa buntag. Taliwala sa atong nasinating ang mga katalagman. Dili pwede pugnan ug malangan ang edukasyon sa atong mga kabataan. No stoppage of learning. Education must go on. Maoy hinungdan na namugna kining tulumanon og programa sa pagpalambo sa atong mga kabataan pinaagi sa kahanginan. DepEd, PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. DepEd, PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Usa ka oras nga programa nga mabati matag alas 8 hangtod sa alas 9 sa buntag. Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Dinhi sa Radyo Sakto PAGADIAN DXMB FM 105.3 sa Malindang Broadcasting Network Corporation. DepEd, PAGADIAN, Edukasyon sa Kabataan. Alright, maayong buntag mga higala. Adlaw na usab nga Lunes, petsa 12 sa bulan sa Abril 2021. Maayong buntag sa tanan natong mga pinalanggang tigpaminaw. Good morning sa ato ang mga estudyante, ato ang mga learners nga mao ato ang target ni ining atong programa. Good morning usab sa ato ang mga ginikanan nga kahibalo ko naminaw karon, ingon man usab ang ato ang mga pinalanggang mga magtutudlo sa tibuok dakbayan sa Pagadian, ingon man usab ang ato ang mga magtutudlo nga gikan sa tibuok Region 9 nga maabot aning Sibya nato karong buntaga. Good morning usab sa ato ang Schools Division Superintendent Dr. Danny Cordova, ingon man usab ang ato ang gwapa o abtik nga Assistant Schools Division Superintendent Ma'am Maria Colleen Emoricha. Good morning sa inyo hadiha. Sir Alviar, good morning pod. Good morning sa ato ang mga tigpaminaw. Good morning sa ato mga pinalanggang mga ginikanan, sa mga estudyante na to, sa atong matutudlo, mga frontliners na to. Good morning, naanasab kita karon sa atong programa. Aro ato na pong ihanya kaninyo ang ato ang mga modules nga makatabang usab ngadto sa ato ang mga ginikanan ug sa atong mga magtutudlo. Yes. Sir, napabatay laing i-greet din ha. How about ato ang staff sa division office? Atong i-greet usab ang ato ang duhan to ka mga maabtikon nga mga chiefs na to sa SJOD, sama kang Sir Isagani Kabahog. Good morning dia sir. Good morning usab kanimo Ma'am CID Chief, Ma'am Yusazi Peralta. Good morning diha ma'am. Good morning sa atong mga kinatibuk ang kusog diha sa ato ang division office sa City, Pagadian City. Good morning kaniyong tanan. Yes, so Sir Din, kita no mapasalamaton sa ato ang Dios kay iya tutang gibutang diri gidalatan niya nga safe and sound. O hinaot unta nga kitang tanan no safe gyud ta ilabi na karon nga pandemic. Mao gyud. Okay. Yes. Dili ginato kalimtan ma'am si ang ato ang mga health protocols labi na karon kay medyo do na kitay mga na matikdan sa itong palibot nga nga gyud nato nga tagaag pagtagad sama ni ato mga bagong variants na to karon. Ug ato sa pumustahon si Ma'am Mila karon no. Ma'am Mila, good morning diha. Kabalo ko nga naminaw siya karon pero naagi sa importanteng gibuhat karon. Yes. Na-miss ko si Mamila. Okay. Anyway, sama sa imo ang giingon sir no, kinahanglan gyud nga mo follow ta sa mga health protocols and especially sa ato ang mga kabatan-unan na arab ako'y nakitaan og permanente na bantayan nga mga bata no, instead ilahang mga ginikanan ang mukuha og modules or else mangutana sa mga teachers sa school, mga bata na hinuon ang muadto sa eskwelahan. Please avoid that. Kani ma'am siya nagdepende po kani sa IETF rules and regulations nato kung pila gyud ang edad nga angay mo gawas sa kabatan-unan aron sa pag kuha sa ilang modules. So apan katong mga gitawag nato siguro ma'am no, apan may mausab nga katong mga below 15 dili pa gid angay mo gawas kay hugot gyud kaayo ang ato ang IETF nga dili good pwede sila mo gawas. Okay, so ako atong balik ko no, below 15 years old dili pwede mo adtog eskwelahan. So careful pud ang mga guards ha, mga security guards, ayaw gyud na ninyong pasudla. Alright, Sir Din, dili ta maglangan no. Ato ang bisita karon mao ang PSDS sa District 9 si Ma'am District 10, ma'am. District 10. District 9 man ka sir. District 10 si Ma'am Emmy Arguello. Yes. Good morning, ma'am.
Good morning, Sardine and Ma'am Cheryl. Good morning, ma'am. It's nice to see you today. Yes. And we are very thankful. Pasalamat ta sa Ginoo nga gitagaan ta niya og good health karong adlaw. Amen. Og mga blessings. Yes. Good morning di ay sa Pagadian City Division personnel sa tanan, especially sa tong Schools Division Superintendent. Good morning, Sir Dan. Atong Assistant Superintendent si Ma'am Colleen. Good morning, ma'am. Ang duha ka chief. Good morning. Og ang mga PSDS og EPSS. Og labi na gyud sa atong mga estudyante. Good morning. Maayong buntag ninyo tanan diha mga estudyante. Og ang mga ginikanan, ani ana asab kita karon kay aron maminaw na sad mo sa ato ang math og science. Okay. Okay, so ma'am, ma'am She, ato pang tagaan og good morning si Ma'am Mila as sabi ganina nga naagit siya importanteng gibuhat, so dili gid siya makaanhi karon nato. So iya lang kining gihatag ang tulumanon sa ato kung bahin sa kinsa kining mo discuss o bisita niya sa science, no, duha kani ka MT pero unya na ako ni tagaan para na po surprise bagamay. So ma'am She, siguro atong iuna ning mathematics, no? Yes. So, ato ang unahon pag-ere ang ato ang lesson sa mathematics. So, Ma'am Emmy, please introduce our radio broadcaster, teacher radio broadcaster. Okay, so karong buntaga ana sab kitay bag-o nga radio broadcaster o sa ka radio teacher nga maayo kaayo. Math wizard. Gikan siya sa Balangasan Central Elementary School. He was born on June 24, 1984 sa Dapitan City, Zamboanga del Norte. Karon 36 years old na siya. Usa siya kalalaki. Teacher 2. Ang iyang work experience, 12 years na siya nag-teach. Dayon, Mathematics and Filipino ang iyang gitudluan, grade 6 level. Anaa siya sa Special Program in the Arts or SPA sa Balangasan Central. And he is a teacher for Media Arts, grade 4 to 6. He is also sports enthusiast, tennis coach for 6 years already. Maayo da ipod ni aside from being good in math. School paper advisor for 5 years, and a math tutor and coach for 16 long years already. MTOP facilitator po ni siya. Mga higala, mga estudyante, mga viewers nato, tanang listeners. Ang atong radio teacher karon mao si Mr. Junbert Balyadares Pangasian. Iyang tukion ang quarter 3 week 6 nga area of composite figures. So, ato siyang paminawon. Morning, Pagadianas. Magandang buhay. I am Zunbert B. Pangasian from Balangasan Central Elementary School. I am your math radio teacher today. Welcome to our radio program, Paglambo sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan. Kini nga programa gipasiugdahan sa Department of Education, Pagadian City Division. Ug karong rasa, atong hisgutan ang leksyon sa Mathematics Grade 6, 3rd quarter, week 6. Ako nagdahom nga ang tanan nakaandam na sa inyong module para karong semana. Andam na ba ang tanan? That's great! After going through this module, you are expected to, number 1, find the area of the composite figures formed by any two or more of the following: triangle, square, rectangle, circle, and semicircle. And 2, solve routine and non-routine problems involving area of composite figures formed by any two or more of the following: triangle, square, rectangle, circle, and semicircle. Nakabalo ba mo mga bata kung unsay gipasabot sa composite figure? Composite figure, also known as composite shape, is constructed from two or more geometric shapes. It may refer to any geometric figure that can be divided to create more than one basic shapes. Some basic combinations to form a composite figures are square and rectangle, triangle and circle, rectangle and square, ug daghan pang uban. Aron maabrihan ang atong panghuna-una, please open your module and turn to page 2, What's in? The direction states that identify the plane figures below.
Let us do this early. Are you ready? Very good. Let us have number 1. The shape has 4 sides and 4 corners. All sides probably have equal measurement. What plane figure is presented? Yes, you are all correct. It is a square. To find the area of a square, area is equal to the product of the measurement of one side and the other side. Or area A is equal to the side S times side S. Take a look at figure 2. There are 3 corners and 3 sides. What plane figure is this? Correct, it is a triangle. To have the area of a triangle, you have to use the formula. Area A. To have the area of a triangle, you have to use the formula. Area A is equals to 1/2 times base B times height H. Or we may say area A is equal to the product of the base B and the height H divided by 2. Can you say the formula again? Very good. How about the third figure? There are 4 corners and 4 sides, of which 2 opposing sides have the same measurement and are parallel to each other. What is the shape of the given figure? True, it is rectangle. To compute for its area, we use this formula. Area equals L times W, wherein L is the measurement of the length and W is the measurement of the width of a rectangle. Now, how about figure 4? What plane figure you have seen? Yes, it is circle. A circle does not have side, but still we can compute for its area. To get the area of a circle, we use the formula. Area A is equals to pi times radius r times radius r. Pi is constant, which is equal to 3.14. That is the usual reading that we have had. But can we read the mixed decimal correctly? Yes. To get the area of a circle, we use the formula area A is equal to pi times radius r times radius r. Pi is constant, which is equal to 3.14. That is the usual reading that we have had. But can we read the mixed decimal correctly? Say 3 14/100. Again? Very good. And the radius r is the measurement of the center to any point of the curving line of the circle. And radius r is the measurement of the center to any point of the curving line of the circle. Compare figure 4 to figure 5. What have you observed? Yes, figure 5 is half of figure 4. What do you think is the shape of this plane figure? Correct, it is a semicircle. Aron makuha nato ang area sa semicircle, we need to use the formula on how to get the area of a circle divided by 2. Kay half man ang semicircle sa circle. Semi means half. Again, how do we find the area of a semicircle? Very good. Area A is equal to pi times radius r times radius r all over 2. Karon, atong tun-an ang tulo ka figures, so what's new? What have you observed? Correct. All figures are composed of different shapes. We can see that each figure is considered to be composite figures. The first figure has a triangle on top and a square right below. The second figure has a circle inside a square, and the third figure is composed of a smaller rectangle and a larger rectangle. All of the 3 figures can be divided into more than one of the basic figures.
Nakita na ba nato kung unsay gipasabot sa composite figures? Good. Previously, you have learned on how to find the area of a square, triangle, rectangle, a circle, and a semicircle. This time, you will find the area of the composite figures presented. Ready na ba ang tanan para sa pag-compute sa area sa mga composite figures? Let us have what's in column on page 4. Again, gipahinumduman ang tanan nga aron makompute nato ang area sa mga composite figures. We will sometimes separate it into figures with areas you know how to find. Now, take a look at example 1. Can you see clearly the composite figure? Good. The composite figure has two basic shapes, the triangle on top and the square right below. Ang una natong buhaton is, let us solve for the area of a triangle, then compute for the area of a square. To get for the area of a triangle, atong gamiton ng formula. Area A is equals to half times base B times height H, or simply the product of base and height divided by 2. What is the measurement of the base of a triangle? Yes, it measures 10 centimeters. How about the height? Very good. It measures 8 centimeters. Then 10 centimeters times 8 centimeters is equal to 80 square centimeters. 80 square centimeters to be divided by 2, that will give us 40 square centimeters. Atong hinumduman nga basta mag-compute og area, we should use square units for our answers. Now, let us compute for the area of the square right below. All right, so I think we have some technical problems with the recording, no? So, mautong napalong si Sir... Kasi apelyido niya, ma'am? Yes, si Sir Pangasian. But anyway, siguro our kids were given some lectures about how to compute the area of a composite figure. Diba, Ma'am Emmy? Okay. So, naunsa ka to, Ma'am Em? Wala siguro to na edit nila or na technical problem kay nani man gini atong kuano yung technology di nato control. Yes, correct. Okay, biskin pag unsa ka advance ato ang technology, sometimes naagay failure. Okay. So, sir, siguro we will move on to science. Ato sang paminawon ato ang mga technicalities niya dito, Ma'am She, no? Kay doon na gitay problema gamay atong tuwa. Yes. So, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, o ato ang mga tigpaminaw diha, ato lang niyang i-replay balik to para maklaro gito nga modules, no? Ito nga lesson. Kay importante gito sa mathematics. No? So, ato sang isunod sa Ma'am She, ang science. Ang ato ang karon nga invited guest, si invited guest lecturer nato karon, usa ka maestro sa Morica Elementary School,
usa ka master teacher 2 in the person of Mr. Ricardo Laparan. Og ang iyang kauban nga mutuki sa maong topic sa iyang competency karon si Maria Mira P. Sumastre, MT2 sa Camp Abilon Elementary School. Ang ilang tukion karon ang Science 5, ang ilang competency, inferring the conditions necessary to make a bulb light up. Okay, so take it away. Mayong buntag, Mamila, ug daghang salamat sa imong pagpaila. Good morning, my dear kids. How are you doing today? That's great. It's really great to feel great. We will welcome this morning with a smile. And you are tuning in at MBM DXMB FM 105.3 Sakto. We are glad to have you for another episode of DepEd Pagadian, Edukasyon sa Kabataan, Pagpalambo sa Salabutan, Pinaagi sa Kahanginan. We are your science radio teachers today, Ricardo Laparan of Moricay Elementary School, Maria Mayra P. Sumastre of Camp Abilon Elementary School. Making life easier through science. Before we are going to start with our lesson, I want you to sit comfortably. Have you taken your breakfast? That's good to know. I think we are ready for our new lesson. Shall we start? Today, class, we will learn about simple direct current or DC circuit. Oo, mga bata, may tungod kini sa flow of electricity through a conductor such as wire. Pwede usab kini sa mga semiconductors o insulators. Ako mong hangion sa pagpaminaw aron ato masabtan pag-ayo kung unsa ning ato ang bag-ong leksyon. In our previous lesson, you have learned about the ability of the materials to conduct heat and electricity. Karon, andama ang inyong Science 5 module, paper and pen, and let us begin. Atong paklion ang Science 5 Quarter 3 Module 4 sa page 1. Nakita na ba ninyo ang mga hulagway? Activity 1, brain gauge. So ato kining tubagon. But before that, kahinanglang basahon og sabto nato ang instruction. Write F kung sakto ang pahayag niini. B ato ang isulat kung dili sakto o mali ang pahayag. Napabaka mo'y pangutana sa instructions? Tungod kay wala naman, sugda na nato kini. What are your answers in question number 1? Sakto. Very good. If ang tubag kay saktong pahayag. Question number 2. Ang tubag kay if gihapon. Very good, mga bata. Kini tungod sa sakto ang pamahayag. Sa ikatulong butang, B ang answer. Sakto. Maayo, mga bata, tungod kay dili lang sa wire moagi ang current kung kini i-plug o isaksak sa kuryente. Sunod, pa ang sagot or ang saktong tubag sa question number 4. Very good. Ang ikalima nga pangutana, ang saktong tubag kay F o bluff. Kinsay nakakuha? Maayo, mga bata. Tungod kay maski na tumba na, duna gihapon kini power o electricity. Ug karon, ipadayon nato ang atong gustong tun-an. But before that, we will read the first objective of our new lesson. Infer the conditions necessary to make a bulb light up. Let us open the module on the next page. Activity 2, perfect match. Tanawa ang hulagway ug sabta. It is about simple direct current circuit. Answer the question. Sabto nato ang direction, mga bata. In question 1, the answer is D. Tungod kay mao kini ang source sa electricity.
Ang sunod kay letrang E. The correct? Correct. Very good, kids. Kinitungod kay ang wire isa kini kaagianan sa electricity gikan sa source o sa tinubdan sa kuryente. Maayo mga bata. Insakto inyuhang tubag. Ang switch kay mao mo control sa dagan sa electricity from the source o gikan sa tinubdan. Nalipay ko kay insakto inyuhang tubag. Let us continue with the next word which is bulb. Unsaon man kaha ang saktong tubag mga bata? Tama mga bata. Very good. Ang bulb o bombilya mogamit kini og electricity from the source. Aduna ba kamoy bulb o bombilya sa inyuhang balay? Timana nato mga bata nga kinidili nato ang ayan dulaan. Wow! That was a great activity that we had. So, karon, let us continue answering the questions. Unsa man ang inyuhang mga tubag niini? Insakto, aduna kini battery, bulb, wire ug switch. Maayo mga bata, musiga kini tungod kay na-connect na sa battery ang mga wire. It will stop lighting because the flow of the electricity is not complete. Perfect. For better understanding, let us read what is it. And look closely sa hulagway nga gipakita sa page 3 sa module. This closed loop is what we call the circuit. The circuit has three parts. First, you have a dry cell, which is the source of electricity. Second, you have a light bulb, which will use electricity. And the third is you have the wires that connect the light bulb to the source of electricity. The wire through which an electric current flow is what we call conductor. In the given setup, ang isa ka wire gi-attach sa negative end sa battery, while the other wire is attached to the positive end. Timana nato nga ang complete circuit kay ang complete path consisting of a conductor through which ang electric current maka-flow gikan sa source of electricity and back again. Come, join us in reading and learn more the text on picture. Ang electricity mo flow pinaagi sa wires nga gihimo gikan sa metal. Metals are good conductor of electricity. I-cover kini og materyales nga dili makaagi o mo flow ang electricity. Ang maong materials gitawag kini og insulators. Timan kini nga kinahanglan jud makover ang wires with insulators so electricity cannot flow freely through them. Wow, my future electrical engineers! Mupadayon ta karon sa image sa switch. Whenever we need electricity, we simply turn on the switch. With the knob is switched to on, the metals touch and make the circuit complete. So, electricity flows. When the knob is switched to off, the metals do not touch, so the circuit is not complete and electricity does not flow. And aduna tay duha ka klase sa circuit, kids. Unsa man kaha ang kalainan ni ani? Well. Ang closed circuit makes the bulb light up because the path of electricity is complete, allowing electricity to flow through it. Electricity flows from the negative to the positive terminal of the dry cell, while an open circuit is a kind of circuit wherein the electricity does not flow because there is a gap or no complete path from one end of the circuit to the other end. Now, my young electric engineers, please do observe closely ang hulagway nga naa sa module ninyo page 4. Timan ikini kanunay nga dili jud magdula sa kuryente kay delikado kini. Now, you can easily answer the activities found in your Science Module 4, page 5. Just read and follow all the instructions. Linginan ang makita nga pulong sa word bank may tungod sa simple circuit. Unsa-unsa man ang nakita ninyo?
Maayo mga bata, aduna kini battery, wire, bulb, switch, circuit, og light. Ato akarong i-practice ang atong natun-an pinaagi sa pag-answer sa activity 4. Sharpen your skills. Under sa what I have learned. Ang directions mao kini. Study the diagram and answer the questions briefly. Aduna kini duha ka puntos kung insakto ang tubag. Ang atoang tubag mao kini sa unang pangutana. No, for electricity does not flow because there is a gap or no complete path from one end of the circuit to the other end. Ang posibleng tubag sa ikaduha nga pangutana mao usab kini. It will not light. Kinsa sa inyuha naka-insakto? Very good. Answer to the last question is turn on the switch. Now, very good kids. Nag-enjoy ba mo sa inyuhang pagka-lil electric engineers mga kids? Kabalo ko nga naa jud mo'y natun-an karon mga taknaa. And I presume excited na mo makahuman sa atong leksyon. Kay para maghimo pod mo sama sa activity nato ganina. Pero timaniha dili jud magdula labi pa kay dunay kuryente ang inyong trabahoon. Magpatabang sa mama or papa or kinsa man nga dako na diha sa inyuhang mga balay. Atong iandam ang makahinanglanon sa what I can do sa page 7 sa module. And this is the directions. Make your own simple direct current circuit. Ako abalikon ha, kinahanglan, do na jud mo supervise nga adult. Basahon og sabton ang what to do mga bata so you will be guided. I will give you 5 minutes to do your work. Note, handle the materials with care, especially the bulb. Connect the materials as shown in the diagram below. Observe what happens. Then turn on and off the switch connection. Observe what happens. Do you have the same answer with Sir Rick? What a great job. Now I think you are ready with our test. Now, class, I want you to get your modules and turn to page 7 and 8. Read carefully the given directions and start answering right after. Encircle the letter of your choice. I will give you 10 minutes to answer all the items. Let's begin. That's good. Now this is the end of our short quiz today. Did you answer all the items? Good. Make sure that no item was left unanswered. To fully understand today's lesson, do the additional activity on page 8 in your Science 5 module. If you have any clarifications and additional questions, you can write it on a piece of paper and attach it in your modules so that your teachers will know they have your modules when your parents turn it in your respective schools. Again, it is your parents or guardians who will return the modules to respective schools. Your teachers are also welcome to attend your questions through calls, text message, and message through Facebook Messenger. Have a great day. This is Ricardo Laparan, your radio teacher of Marica Elementary School, Maria Mayra Piso Mastre of Camp Abelon Elementary School, making life easier through science. Thank you for tuning in at MBN DXMB FM 105.3 Sakto. DepEd Pagadian, edukasyon sa kabataan, pagpalambo sa salabutan, pinaagi sa kahanginan. Until the next episode, thank you and good day. Just a simple reminder, don't forget to follow the implementing health protocols for everyone's safety. Once again, thank you and to God be the glory.
Alright, so thank you so much sa ato ang mga scientists, no? Si Ma'am Sumastre o si Sir Sir Laparan. Laparan. Yes. Mga brilliant teacher sa science ka to. Atong nakita, Ma'am Shi. Yes, exactly, sir. Hinumduman pa nako si Ma'am Sumastre, no? Was my daughter's teacher when she was still in elementary. Okay, maayo gyud na nga maestra. Okay, so Sir Dean, unsa man ato ang dugang nga mga information or dugang mga tidbits ana para daghan pag makatunan ato ang mga kabatanunan. Kani magong sa about sa kaning sa siyensya, Ma'am Shi. Daghang kay ning nagpaluyo aning niya, mga tourist aning niya. Kay akong nakita sa una dungog sa explanation karon ni Ma'am og sa ilang lesson, nindot kay ito kay para mahibaw-an to sa ato ang mga ginikanan about sa giunsa pagpasiga ang suga, no? Pero atong nakita to nga para lang to sa kanang gitawag na to very practical use of electricity kay dili ka to pwede gamiton o magamit-gamit natin atong high voltage na to, Ma'am Shi, no? Kay dagko kanang amperahe. So, Ma'am Shi, nakahinomdom ba ka sa imong elementary diha nga katabi tong do na to'y usa ka famous scientist nga nagpalupad sa iyahang kanang kite niya kay iyang gitesting kung ang lightning is a form of current. Murag nakahinumdum ko ana, sir. Pero di ko kabasa. Pero dili na jud ko maka-recall sa ngalan atong tawhana. Kinsa man gina siya, sir? Okay, kato siya, natay nadaka-discover gito siya nga ang lightning is a form of electricity kani si Benjamin Franklin. Oh, yan. Nakabasa na gid si Ma'am Shi diay, no? Sud pa kay nasabton yung mga. May gala kani si Benjamin Franklin mo ni discovery nga ang lightning is a form of electricity. Iya haging gihatag ang iyang kinabuhi sa siyensya para mapakita niya nga ang lightning is a form of electricity. Okay? So, kani siya, Ma'am Shi, daghan kani siyang mga kauban. Okay, naa si gitawag na to si Andre Marie Ampere katong sa amperage sa current, si Alessandro Volta katong famous sa voltaic cell sa para mag-measure sa voltage current voltage niya. Then sa resistance sa George Simon's Ohm. So katong ilahang gikuan ganina mo tong gitawag na to complete circuit. Ang usa ka complete circuits ingon pa nilang, Ma'am, nga dunay switch, naay bulb, naapoy source ug naapoy kanang gitawag na to og wire. Kay mo to'y mga gitawag na to four essential requirements, no? Essential. So in the absence of one, kung wala tong usa, kwaon na to niya ang upat gina. Gitawag na to ingon lang ni Ma'am, dunay switch, dunay bombilya, dunay baterya. Kaning baterya mo na gitawag tog source ug kaning gitawag na tog wire nga diha mo latay ang kuryente. Correct. So kung wala nang usa, Ma'am Shi, no? Kwaon na to ng source, naa nang tulo. Saon pa man na, walay kuryente, no? Why source? Correct. Yung pasiga. Nya karon, ibutang po natog na ay kompleto ni siya. Then, mukha tag burn out, wala gihapon siya. Yes, pero pag naay battery, sir, musiga kahit na pa man tong source, di ba? However, kung tangtangon nimo ingon ka kung mawala ang isa, dili gyud siya mo function. Kung tangtangon po nimo ang bombilya na ang battery na ang kining wire, wa po'y musiga. Wala po'y gitawag na to og mugamit sa iyang kuryente. Yes. Pero mga kaigsuonan, ang pangutana diri karon, naa ba daw kuryente ang atong lawas? Murag naa gyud siguro. Sige sir. daw, Ma'am Shi. Ha? Naabay kuryente ang atong lawas. Kung atong paminaw na mga higala, ang atong lawas daghang kay nga away kuryente, nay kuryente, pero wala na to na siya wala na to na ikalilong nga ang atong lawas usa sa dunay gitawag na tog atoms. Tungod kay ang building block sa matter is atom. Ang atong lawas is matter. Therefore, naatay atom. Yes. Na karon ka na may atom, pangutana diha karon unsa man ang naa sa atom. So naa siya gitawag na tog neutron, Protons and electrons. Yan. Bright na ko. Basta bright na gini, Ma'am. Sa kanang
tulog yun nga yang particles, ibtanto nato niya siya, ma'am. Asa magid ang kanang neutrons, protons ug electron, asa magid ang gitawag tog magsigig tuyok-tuyok ug pwede mo interact sa usa ka lawas. So, atong tan-awon si protons, positive charge. Si neutrons is no charge at all, kay neutral man siya. Yes. And then si electron Electrons, is the negative charge. Yes. So si negative charge, mao gining makita nato sa gawas sa atom. Pero naa siya sa gawas sa atom nga magsige siya tuyok-tuyok. Yes. Mao ning gitawag natong mo react ni either chemically or electrically. So pwede siyang mo katawag natong mo transfer or pwede siya gitawag natong mo ionize siya. So kay naa may electron, so naay kuryente kay kaning atom current is a form of electron that is moving electron. Okay? So manghitabuan na ma'am atong lawas kung imuhang gitawag nato atong lawas ug imuhang i-fraction imong lawas, Yes. mainit na siya. Correct. So it is heated up. So ang natabo diha sa kaning sa lecture ni ma'am ug ni sir, ang ilang gikuan diri nga musiga ang bombilya gikan sa source mugawas ang gitawag natong electron, ang kuryente. Pero ang kuryente naa say electron nga mulatay ngadto sa wire padurong ngadto sa bombilya. Okay. Unsa may manghitabo dito sa sulod sa bombilya? Ang bombilya karon atong makita nga enclosed na siya, na say gases sa sulod. So kanang gases niya ug naapay filament sa sulod. So ang metabo o kanang filament o kanang tungsten wire, ang filament ana is made up of tungsten wire. Muhitid na siya, muinit. Pag muinit na siya, ma'am si, okay? Mupagawas na siya gitawag nato og photons. Okay. Kanang photons mo nang gitawag nato small pocket of lights. Mo nang musiga siya. Okay? So, medyo taas-taas na to atong na-discuss, no? Anyway, sir, taas pa kaayo tag oras, no? So, naapag yun tayo daghang time nga i-discuss ana nga kuan nga lesson. Pero sir, naapoy pangutana, kana bang bulb? Katong bulb ba nga murag yellow ang color, sir ba? Unsa man to siya, sir? Harmful ba to siya o buko na to? Naa ba to'y chemical dito nga makapatay og tawo? Okay, sa chemistry na ma'am, nagdepende mo na natay gid ba sa una doon natay gitawag na to testing of light. Kay doon na mo kagalingon na kanang sa gitawag na to di na kay ko ka-recall sa doon natay gitawag na to stages of light. Katong init na jud kaayo mo na tong gitawag na to og medyo pinamo gikan sa yellow from bluish to white. Pag init na kaayo na siya kato naging medyo di naging makita ang iyang color. So kani siya ang atoms mo daan ang naa niya nagdepende po sa nang gitawag nato og di naman ko ka-recall mamay. Pero sir, dangerous ba tong sulod ato, sir? Harmful ba to siya? Toxic katong ba? sa sulod, oo. Ang parts anang naa niya is very harmful nang naang iyang ginahimo anang na. Pero ang gas anang naa is small amount na siya. So dili kaayo siya toxic sa tao. Yes, okay. Ang kung example, gitawag na to na siya color nga butang na to kana may pagka yellowish diya na halogen. So depende po na sa gas nga nang sulod. Kumo po ng color niya yang i-release. Okay. So sir, one last question before we go to Ma'am Amy, no? What is the right way to to throw a bulb? Unsay right way para i-kuan na to siya, i-dispose? The right way to dispose bulbs. Kinahanglan gyud nga atong i-segregate ang bio to non-bio. So labi na ni atong mga bulb kay accordingly kaning ato ang mga fluorescent tube na to mga tube it might be dangerous. So ang atong kuanon diha ibutang nato sa saktong butanganan, dili nato isagol ngadto sa kanang gitawag nato og mga malata, ari nato ibutang sa dili malata, and then atong ibutang gid og sakto nga cellophane and away from the child. Okay. So thank you so much Sir Dean, no? Sa dugang Thank you, kahibalo nga imong gihatag kanato.
or sa ato ang mga kabatanunan. Now, let's move on to Ma'am Emmy. Ma'am, kaganina, because of some technical problems, we were not able to finish the lesson in math. So this time, ma'am, kabalo jud ko nga maayo jud pug kaan ng mathematics. So pwede tagaan minimo og brief nga summary unsaon pagpangita sa area sa composite figures, ma'am na? Okay. So let's start with unsa man ang naa diya, ma'am? Triangle and rectangle, right? Once again, good morning sa tanan. I'm sorry sa technical problem. Let's start from the simplest. Yes, ma'am. Okay, ang composite figures, nag-compose man gud ni siya og 2 or more solid figures. Okay. Ang lesson ni Mr. Pangasian ni Junbert nindot unta to kay pero naputo lang. So Yes, atong tagaan og gamay nga clarification. Mag-start ko og pinaka-simple nga the same ang figures. Yes, ma'am. So mag-start ta sa duha ka rectangles. So since ang isa ka rectangle do na siya area nga formula nga length times width. So ang iyahang isa ka side i-multiply sa isa ka side. Example, ang isa ka rectangle do na siya length nga 4 centimeters. Na ako'y gi-drawing di ani na lang karon. O ang iyang side nga isa katong iyang width, iyang galap doon 3 centimeters. So kuhaon ang area ani mahimo siyang length times width. So 4 centimeters times 3 centimeters equals 12 square centimeters. Kay kanang area ang katumagod ng iyang sukod sa iyang surface. Sa iyang nawong. Let's take another figure. Same ra, rectangle kay sa simple ta mag-start. Ang length niya 8 centimeters ug ang iyang width 4. So since it's length times width, the area of the second rectangle is 32 square centimeters. So kung area gani, naagi na square. Di nato kalimtan no mga estudyante, mga bata, mga grade 6 pupils o pagadian city division. So balik ta sa area 1, rectangle 1 na siya 12 centimeters square or 12 square centimeters. Ang pagsulat ani cm dayon exponent 2. That's 12 centimeters squared or square centimeters. Area 2, the second rectangle is 32 square centimeters. To find the area of the composite figures sa duha, just simply add the two areas. So, ang area 1 sa rectangle 1 is 12 square centimeters. Then, ang second rectangle, the area is 32 square centimeters. So, i-add lang sila. 12 plus 32 equals 42 square centimeters. So, ana ra siya ka-simple. Wala lang to natiwas. Yes, ma'am. Then, let's have different figures. Pananglit ang figure 1, isa ka triangle. Sumala sa gidiscuss ni Junbert kaganina, triangle man to iyang gi-take up. Ang area sa triangle is 1/2 times the base times the height. So, ang base sa triangle example is 2 centimeters. Then, ang iyang height, 4 centimeters. So, triangle manggunang, ang iyang height katong iyang tindog. So, since it's 1/2 base times height, so, you have to multiply the base times the height. So, 4 times 2 or 2 times 4 over 2 or divided by 2. Kay 1/2 man 1/2 times the base times the height. So, base times height 4 times 2 equals 8 over 2 divided by 2. The answer is 4 square centimeters. Kato nga first example sa rectangle. Dayon, ang second figure, square. So, lahi-lahi sila no. Ang una, rectangle, ikaduha, square. The formula of a square is area equals side squared or s squared. To make it simple, let's have it area equals side times the side. Atong ipahinomdom sa to ang mga kabataan nga ang area, ang square dunay 4 equal sides. So, side times the side or s squared kay ang formula magid ani is a equals s squared.
Pero ato ihatag sa kabataan nga simple. Side times the side. Mm-mm. So since one side of a square is 4, of course, all the 3 sides are also 4 centimeters. All the 4 sides are equal. So the area is 16 square centimeters. 4 times 4. So let's repeat from figure 1, which is rectangle. Mm-mm. 1/2 base times height. Ang 4 centimeters man tong area ganina atong gisolve. Second figure is square. So lahi siya. So, side times side or 4 times 4 equals 16 centimeters square. So, just add the 2 areas of the 2 different figures. 4 centimeters squared plus 16 square centimeters equals 20 square centimeters. Muna siya area of the composite figures. So, ipunon lang siya ang duha. So, ganina, nindot kaayo, naminaw ko, lakasayang man, wala man natiwas. Oo, ganun. Sagdi lang kay. Next time, ato ni pa-discussion si Junbert og another problem in mathematics. Muna siya ha, mga kabataan, ang finding the area of composite figures. Yes. So, very interesting ilahang topic. Ma'am Emmy, unsaon man na nato pag gamit ng pag-find sa area sa composite figures sa ato ang tinuod nga kinabuhi. Ang atong i-apply sa atong real life Yes, situation. Ang katong mga kabataan permanente man gyud na silang makakita og mga objects sa ilahang balay. Kaya wala man sila ron sa classroom, no. So, let's have na sila table. Example, dining table nila. So, pwede nila na sila, moana na sila, unsa kay sukod ani atong lamisa. So, pwede nila sukdon. Pwede sila mo gamit og kuan na. Dako na siya, kay lamisa man. Pero kung gusto sila gagmay lang, kay murag engineer na pud atong mga bata na, no? Ang ilang mga papel. 1 whole sheet of paper. Magkuha sila ruler, ilahan ng sukdon. So, makabalo sila kung pilay sukod ang ilang papel. Pananglitan na siya kuan ka inches ang papel. Ang height niya is, ang iyang length is 12 inches. Then, 8 inches ang width. So, 12 times 8. So, pila man ang 12 times 8? 96. So, ang kuan ay niya akong papel, 96 square inches. Inches ang unit of measure. So, ikaduha pod, kanang magdula sila. Nalang Rubik's Cube. Ang saka surface niya, isa lang kanawong, no? Kay 3-dimensional raba figure ng Rubik's Cube. Yes, ma'am. Length times width times height na raba na. So, kanala isa kanawong niya, sukdo nila, 6 centimeters siya. So, kaya curious atong mga kabataan. So, kay sukod ani kay actually ang mga bata manggod kung ato jud silang i-open jud ang ilahang mind, bright jud atong mga bata kaya kay ngano blanko pang ilahang pangutok. Yes. Pay daghang sulod. Yes. Kay murag makuan sila atong blank paper theory sa science, no? Blank paper theory nga ang bata nga utok wala pay sulod. So everything atong ginatudlo sa ilaha Ma-absorb. ma-absorb gina nila. Ang ilang curiosity kung matudloan nato sila sa insakto, mo gito siya matanom sa ilahang mga alimpatakan. Yes, correct. Muna sila application sa ilahang daily life na everything na measurement pwede nila makuha. Yes. Correct, ma'am. So, sir, kung kani pong mga bataan, dili man pud tanan nato mga learners, professionals ang mga ginikanan. So, in times nga gusto mo palit ang mama og mantel or covering sa ilahang table, unya maglisod ang mama kung unsa katasa ang paliton, doon na nay bata nga mo guide sa mama. Ingon ani pila ka metros pwede nimo paliton mang iyahan ng matabunan ang atong lamisahan. So dunay bata nga makatabang sa ilahang mga ginikanan nga maglisod og kining measure ba sa ilahang mga gustong palitonon. Tinuod na ma'am Shi, kanang mo palit og floor mat kay ilahang ikuan sa ilahang salog. Kani ma'am area na yun. Kana dako na gyud na murag pila na ka meter stick gamiton. Yes. Labi na itong nakita ka, Ma'am Si, no? Nga, bata ba ganun kayo?
nagdala-dala ng cellphone. So very practical pod usab kung gusto sila makabalo sa gitudlo karon ni Ma'am Amy, ilahang i-measure ang rectangle, no? Rectangle mo ng cellphone, very practical. Okay? Correct. So ito makita agad Ma'am She, Ma'am Ames nga ang language sa science is mathematics. Yes, mao na siya nga ang pinaka-importante nga subject sa academic tulog yun. English, unang-una, then science and mathematics. Yes. Kani silang tulog yun sila ang magkuyog pero may dili magbulag. Correct yun, ma'am. Mo nang naapog ko diri ga samok-samok. Sa English po ni. Kay English pag ko. Ma'am She, ano no? Yes, sir. Ato bang ko ano ma'am, balik ta sa siyensya. Doon na magutay katong gitawag na tog famous kanin siya nga usa ka scientifico sa NASA. Yes, sir. Kani si Stephen Hawking, nagstulti siya about aning time travel ba? Niya atong gitanaw ang the worm. Posible ba kaning time travel no sa ato ang mga gitawag na to og kaning sa mga salida. Pero itong mga salida na yung mga time travel. So sa atong bana-bana posible ba kaning manghitabo? Ako, sir, para lang nako ha. Dili jud ko mutuwa ng time travel. Murag science fiction lang gyud siya. 100% science fiction. Ikaw, sir? Kasi ato sa mga tanong si Ma'am Amy, no? Kay language of science man ay ang math, no? Kanang time travel na to, posible ka na manghitabo na to? Ako sir din kay din nagtan-aw ko sa lida ng time travel no. Murag dili jud ko katuo nga. Mo travel binatong mo travel ta backward. Ingko imposible man na siya, murag dili gyud na siya mahitabo. Kay sa salida nga akong pagtan-aw, sakto tong ingon man siya real, murag science fiction ra gyud siya. Murag imagination to siya sa tagsulat. Yes. Okay. Pero ambot ka ni mo sir din. Kasi sa unang panahon maingon mo gid sila nga nay mo abot nga time nga ang mga putaw manglutaw, ang mga putaw mo manglupad. Ay kana day imong giingon. Forward na siya nga traveling of time, di ba? So niabot na karon sa tuang panahon sa ato ang new technology. Nga ang putaw nga nang lutaw mo na ng mga eroplanong nang lupad nga atong gipangsakyan og kanang putaw nga nang lupad og ang nang lutaw nga ng mga barko. O mo na siya nahitabo sa as time goes on nga nagka-improve ang atong ang kalibutan, ang nagka-highly industrialized ang atong mga nasod. Tungod pod sa ka-bright pod sa mga tao no. Sa wisdom nga gihatag sa Ginoo sa tagsa kanato. Mo nang naa sila na-invent nga eroplano, although gihimo siya sa putaw. Og amazing kaayo nga hilupad siya. Sayang kabugat. Good. Yes, yes. Ako pod ako sir kana moto ko ana kanang forward na gani. Pwede gyud ang mga butang nga dili nato katuuhan karon, pwedeng mahitabo in the future. Tungod pod sa giingon ni Ma'am Amy no, sa ka-bright sa tawo ug sa ka-advancement sa technology. No questions with that. But when traveling backwards, murag dili jud ko motuo kay kung pwede pa ko mo travel backwards no, gusto jud ko mo atong panahon sa Kastila kay papahawaon yun ako sila sa Pilipinas, char lang. Kay sa ako alang Ma'am She, kay there's nothing possible sa science. Labi na nang gitawag na tog time dilation sa theory ni Albert Einstein nga until now kani si Stephen Hawking kasi gihapon ni siya og pangitag mga pamaagi labi na atong ihang the worm nga ngano kunong ang usa ka worm sa usa ka apple gikan din sa pikas makalusot nga peting lisura luston sa pikas pikas nga side. Anyway, wala man tay makuha na nga mga gitawag na to na depende kana sa unsay manghitabo niya sa future. Yes. So, wapo ta kabalo sir no nga in the near future kanang mga wati nga gagmay bukalit ra nagkadagko, di ba? Wata kabalo kay wala may posible sa siyensya. So, mo lagi ni in the advancement of science napoy advancement po sa gitawag na to sa mga virus no. Correct. Napoy disadvantages. Okay. Sir, balik ta kaganina no, ingon si Ma'am Amy, tandem giding math, science and English. Mo agree gyud ko ana kay kung ang bata di kay balumubasa nga naa man na siya sa English dapit nga kining kuan no subject, kung di ka balumubasa ang bata di pud kasabot og in English,
wa gyud nay masabtan sa math ug sa science. So kinahanglan gyud pud nato i-develop no ang reading comprehension sa bata. Correct. Now, sir, wala na kita igong oras, no? Ma'am Emmy, any parting words? Alang sa tanang mga viewers, tanan gyud di na lang ko tagsa-tagsaon. Daghan kaayong salamat no sa makanunayon ninyong pag-suporta ning atong programa, DepEd Pagadian, edukasyon sa kabataan. Murag nakuan man ko, nawindang ko na ako. Nakuan ko sa imong time travel sir din. Tunahon ako. DepEd Pagadian, edukasyon sa kabataan. Kada adlaw ta from Monday to Friday, different subject na every day. So giauhag nga maminaw mo sa kanunay haron do na tay makatunan bisan pag nagatubang ta sa itong mga modules ug atong mga ginikanan. Atong iauhag pirmi atong mga anak i-encourage nga maminaw og sa tanang mga DepEd personnel sa Pagadian City Division sa support sa inyong pag-support ani nga programa. Salamat ug of course salamat pod aning Malindang Broadcasting Network ani nga usa ka nindot nga opportunity nga gihatag nila sa DepEd Pagadian City Division. Daghang salamat. Yes, Sir Dean. Okay, in behalf usab di Ma'am Mila Araw karon nga do nagi importanteng gibuhat, akong gipasalamatan ang mga ginikanan, ang ato ang mga magtutudlo ug ang ato ang mga kabatan-unan nga naminaw gyud ayo para molambo sila sa ilang kinabuhi pinaagi sa siyensya o sa mathematics. Ma'am She, napabatay igo diha nga oras? Sir Okay. Din, excuse me, ako di ay kuan greet si Sir Salem Uyag ang math supervisor. Nalimtan gid ako. Sir Kim, sorry kay ikaw mo ay pinaka-last na ko na mention pero pinaka-special nga tao sa mathematics kaya tandem gid mi ani sa math now, very good in mathematics. Sir Salem Uyag, sa sunod Monday murag si Sir Salem Uyag na sad modala diri sa math. I see. Okay. Sir Dean, maura to tanan imong gustong istorya? Okay, mga ginikanan ug mga estudyante atong nabati ang duha ka eksplanasyon sa science ug math. Nang hinaot kami nga dunay dako nga nakatunan kamo sa maong nga diskasyon. Sa sunod na usab nga higayon sa ngalan sa atong SDS Danny B. Cordoba, maingon daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug sa sunod nga higayon. Ngamsi. Okay. So, sama sa giingon ni Sir Dino, wala na kitay igong oras. Ako nagapasalamat sa ato ang mga pinalanggang tigpaminaw, ang atong mga kabatanunan, ingon man usab ang mga ginikanan ug mga magtutudlo nga walay puas ang pagsuporta ug pagsunod niining atong programa dinhi sa DXMB 105.3 Malindang Broadcasting Network Radyo Sakto. Sa pangalan sa ato ang Schools Division Superintendent Dr. Danny Cordova ug sa tibok Program Management Team ni ining radio-based instruction sa City Division, kinang inyong higala sa kahanginan nga inyong makauban matag adlawng Lunes alas 8 hangtod alas 9 sa buntag. Teacher Cheryl ug Sir Dean Alviar nagaingong knowledge is power. Maayong buntag.